Ikaw ang gamot. Ako ang punuan. And I am still and waiting. Mami! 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 Kyle? Mami! Kyle? Kuhaan sa tikag tubig, Mami! Oh, dara tubig, Mami, oh. Inom da yun. Hinay lang, ah. Ablihan pultahan. Ma'am! Ablihi kay na ang imong apuhan. Oh, Mami. Tula, Nakadungog kog singgit. si Mami. Oh, unsa? So, Esther. Ma'am! Ma'am, okay ka lang? Huwag ang akong dukan. Marigmisa ka ang akong duko. Kangilat sa akong ko, Esther. Kabatig sa isina nga ako nakita. Kaya ano? Unsa ba di ay, ma'am? Sa sinugdanan, may nadungog kong tingog sa sugabata nga. Nindot panawag og mami. Pero sa dihang akong gilingi. Kalit na kong nakita nga. Nagsibog siya pahingan sa laom kit kaayo nga. Pangpang og nahog. Oh, Maria Santissima. Kinsa man ang maong bata, ma'am? Huwag ko makaila kay wala ko maklaro ang iyang naong. Ay, Ginoo ko. Dautan nga tilimadon, ma'am. Esther, Mutuo ka ba, anak, ma'am? dili. Maong ayaw kong pasakyan ng tinuhuan ni mong bulok. Unsa? Ayaw ko pagsa sa pagpasagop niya ng imong tinuhuan. Nga wag hinungdan, Esther. Ma'am, Sige na. Kyle, anak, sige na. Kaligo na dito. Dito sa banyo ninyo ni Lola ni Moha Esther. Sige na. Oh, Mami. Karon. Idiga kung unsay gusto ni mong isulti. Kay nahipaw ko nga doon na kapag ilaing gusto isumpay ni ato imong linya kaganiha. Unsa pa man ha? ayaw lang kahauna mo pang larga, ma'am. Oh. Pero kay nakaandam namang gyud kaha ka. Mahimo bag, ikaw na lang unay biyahe. Ayaw lagdada ang akong apo. Unsa Australia? Nahibaw kag unsa ni imong gisulting bugo ka? Kariskado ko ni mong may diktar na kog ingon ana. Kinsa man ka? Ma'am, Gisultihan ta na gyud ka ha? Ayaw gyud ko pasakyan ang imong tinuhuang kabok kay dili ko amaw nga parihas ni mga patakalag sa gupan ng mga tinuhuan sa mga hubog. Kung imo gitungdat unsa yabag nimong pagtuo, makatilaw ka na gyud unya na ko Australia ka. Nakasabot ka? Ayaw pagbuot-buot og pugong sa ako nang napangandaman ha? Bitayan ta niya ka. Gawas na. Aron at timan na ang imong apo. maayo kay nahuman ang kagligo nung. Marika, dali kay trapuhan ta kang tarong aron. Makatambong na unya kas lamisa. Ako na mo tapo, Lola. Mao naman ko. Nya, mao naman sad ko mag-ilis. Lakaw na lang sa kusina, Lola, kay mag-andam para ba ka sa halamisa. Sige, ayaw pagdugay, ha? Ayaw jud paglangan kay tingalig. Masuko si mami nimo. Maglikay ta nga dili siya sa puton. Ha? Kay lisod na. Lola, sige ligig tagak-tagak kay imong luha, Lola. Nagilagray ka?
Ay, nasiritan man gud ni nga akong mata sa duga sa sibuyas nga akong giad-ad kaniha. Mao ni nagsigig luha-luha. Ato na patambalan nula. Ako ino di mami nga patambalan ka. Ay, ayaw na paghasol. Mawara ni. Ako raw niya ning hilamusan. Sige na. Lihok na kay andamon pa na ako ang lamisa. Ginoo, madlong nga taon ang akong pagpati. Tabangi ko nga kapungan ang akong mga luha. Aron wa na'y kubot. Og hikapain taon ang kasing-kasing sa akong akaon. Aron dili niya mahuna-huna nga dili siya angay nga masuko na ako. Dili na maihap ang kitaghanon sa mga pagsuway nga akong naagian, Diyos ko. Ihatag na intaon ang higayon nga magmalinaon ako. Anak? Marika? Mami, Come. Hubuan ang imong gisulob, aron kini mo ipuli. Kay wa ko makauyon, ana da. nindot magyapon ni mami. Mas nindot ni. Maong tumanang akong gisulti, okay? Ginoo ko sa may buti pa sa putin eh. Kaayuhan yun ka ang maani sa akong apo ining pagsakop ni Ma'am Carla niya. Ug ang katungod. Asa naman ka kutob nga murag maumanggi matuman ang tanan niyang pagbuot. And I am still and waiting. Tuwa na sila. Tuwa na ang akong apo. Ginoo. Palayo in taon sa peligro ang akong apo. Ibalik in taon siya na ako nga na kong buhi. Ano ni kawas makagtalit? Hala, wag ito na ko tuyo Wag yun taya G, pasaylo ako, G. Sorry kayo, G. Gadoban mo, ha? Nagsugod na mong-away. Usapay tahita po, ha? Kuan, kanang... Waman may mag-away, Lula. O diya, gadong nagtingkit ka ba diya sa kasakit? Naiko ko sa kumo ni ate. Pero waman niya tuyo, Baus siyo! Basli ko! Baus dayon! Ayaw, Dali! Di ko. Anong bawas man gud ko? Nga naman yun. Nga waman to ni matuyo, Ako man tong sa kay waman ko magtingog. May gawas sa magkagalit. Pero nasukokit ka na ko kay kisakitan ko kakoy. Wa lagi. Waman good. Sorry, G, Hilom na lang gani. Hilom na lang ba?
Pinangga man ti ka. Nga naman manay. Ni aday ka, Inday. Nagilak man ka. Tugod kay natandog lang ko sa akong nadunggan sa duha ka bata. Nimyawa ka gid pasayop sa pagsagop ni Tumbi. Maayo gid kaayong sumbanan kanang bataa para ni Benji. Kabaw siya butudlo sa imong anak ko ron saon pagdako nga ligdong ug usa ka maayong tao. Bitaw. Oh, Ate! hala. Ngano maros Benji? Si ate ba? Dali na si ate! Ala. Ginoo ko. Benji, ngano na si Tombi? Huwag ko kay Bao. Natumba na siya kalit na eh. Tombi! Ginoo ko. Tabang! Benji, ayaw pagsikig hilak dong. Gusto ko mato sa ospital. Gusto ko matanaw ni ate. Ay, maghuwat na lang ta ha. Kay karong taod-taod, nian naman to sila si nanay ni mo. Benang! Ay, nian na sila. Ate! Tom! Emon, unsa naman ha? Luimon! Han si ate. Wa! Unsay wa? Di-admit. Ha? Uy, nga no, God. Di kinahanglan matupos doktor tungod kay taas kayo ang hilana. Oh, dito nga luya kay siya ganina nga nakikistorya. Manya marig na mo ayang mata. Niuli lang ko din kay mag-ilis. Bubalik lang ko dito sa ospital. Itingali ko niyag kinahanglan, doon na pa'y kinahanglan paliton dito sa gawas. Di kinahanglan ni Nimya ang akong timbang kay tingali. Di mahimo niya nga siya rin magdagandagan dito. Kay di magbabiyaan sa doktor ang bata. Mo nga. Ilantan si ate. Luya di ay. Wala yang mama niya gilantan siya. Dili pwede nga ako ra mo bantay niya lo. Di na pwede dong. Mo nga ani lang din mo dinisbay ha. Yan po ninyo ang daling kaayuhan ni Tumbi. Lord, nasakit si ate Tumbi. Ayaw siya. Aron makapauli na siya sa amo. Mingaon mong ko niya. Maong tabangi siya nga mamaayo. Tabangi siya, Lord. Ginoo, maluoy ka. Ihatag ining anghel ang kaayuhan. Ihatag niya ang katungod nga matilawan ang kalipay, Lord. Human sa sakit nga kagahapon nga iyang natilawan. Upaya ang kasakit sa dugan nga iyang gihambin karon tungod sa iyang pag-inusara na lang din sa kalibutan. Oo, ni ako. Kami, nga anda mo sumpay sa obligasyon nga nabiyaan sa iyang ginikanan. Pero nahibaw ko kung unsa kasakit ang kahilaw nga bation.
Kunuhon ka na sa gugma sa usa ka amahan o ginahan. Kalipay magod sa usa ka anak na ginikanan nga kaparaygan. Pero tungod kay ang imong pagbuot man mao'y matuman. Sakit man, pero pilit na mong dawaton kung imo ang pagbuot nga pagkuha sa among mga minahal sa kinabuhi. Si Ma'am Carla, masaylo asad siya sa iyang pagsalikway sa iyang anak. Hinaot pa unta nga makamatan na siya sa kamatuotan. Nga dili din unta niya angay silutan ang iyang anak nga wag ginahimong sa din sa kalibutan. Og si Benji, Lord, panalipin taon ang bata sa tanang katalagman. Tuguti nga magpapili ng iyang kalaksik. Sila ni Tompi, hangtod na sa ilang pagdako. Aron matuman ang ilang mga nindot nga damgo sa ugma nga moabot. Singalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mama, Kita man siya. uban ko nimo. Uban ko. No. Mama. Anak. Tompi. Mama. Mama. Anak. Ay, ako ni Nak. Si Nanay Nemya. Ay, hindi si Mama. Tompi. Nipahuay naman si Mama, di ba? Ato ko ni Mama. Oo. O anak. Mamalik gid unya ta dito ni Mama nimo. Kon maayo na unya ka. Karon mo patuog gid una ta sa isulti sa doktor aron maayo ka og dali. Unya makaduaw na sa unya tali ni Mama nimo. Kapa? Oo. Good girl. Kabuutan, uy. Gusto ko maayo. Dali. Ayuhon ka sa Ginoo, anak. Mag-ampo ta, ha? Sige, sapat ni nanay, ha? Kamao ka bang mga chi? Oo, kay kitudluan man ko ni Mama. Mao ba? Kabuutan kita isa mo kinahana. Sige, nanay. Mag-ampo na ta. I am still waiting. Mami, sakitaan na. Gusto ko mo sakayan na. Oh, yes. Sa carousel? Okay, come on. Yay! Dali kami. Dili ko magpundo din sa bahay. Mugawas ko. Musuroy ko sa mga dapit. Di inaadag ang tao aron mawa ang gibati na kong kamingaw sa akong apo. Mag-ilis ko. Mulakaw ko. Ay, ulos itabot ani mga kauban ko din Nakasabot na silang tanan nako. Maong bahala ka. Mulakaw ko. Kaya dili ko gusto mabuang. Sibo ilak palihog ang gate, ha? Bayad lang. Uy, Ayan, no.
Kaya dili ko daw tao. Oh, nagkasiguro ka? Abi nimo, nagkasabaan ko sa akong amo tungod nimo. Ha? Sa unsang hinungdan? Pila namang kong kaadlaw nga nakabantay ko nimo dias at bang magbarog ka. Og ipunting gid nimo sa bahay sa akong amo ang imong pananaw. Mura bag nagpaniid ka? Tinuod na. Oh, tiaw mo na. Pero dili dautan ang akong tumong sa pagpaniid. Kung dili, nagpaabot lang ko sa paggawa sa imong agawon. Unsa? Ha? Kamabaw sa imong katarungan, si Roy? Dili ko makabasol kung naagyod nimo ang pagdoldoha. Imo nang katungod. Pero muingon man kang imposible. Pero inon ti ka. Nga ang Ginoo ang himuon akong saksi sa kalimpyo sa akong konsensya. Kung natagan ako nimog panahon, aron sa pagpakigistorya nimo, ako kang sultihan. Kung si kinsa ko sa kinabuhi ni Carla. Pero, ani na lang, para di ka na maniglain o samot sa imong nauna. Tubagalan ni tarong akong pangutana. Naas, Carla? Wa, tuwa sa laing nasod. Gahapon pa dyan milarga. Kung kanus aman to mauli, kana wag yung ko'y kalibutan. Kay maglikay yung nigpangutana anak niya bahin sa iyang mga personal na lakaw. Si Nimya. Naaba si Nimya? Kinsang Nimya. Wabag ko makailaan na. Sige na lang. Salamat na lang kayo, ha? Aris ako. Kinsang to siyaw eh. Guwapo o disente. Unsa ka na ito siya ni Ma'am Carla? Dodong! Dodong! Alegre na kaayo ang mga patas paskitan o. Lingaw na kaayo sila sa ilang duwa. Wa ka maibog. Lakaw, apil nila dito kao. Di lang ko. Di man ko ganahan kung wa siya Ate Tumbi. Benji! Hala! Hala, Yan ako dong! Oy, ano pa dinay ko eh? Madagwa ka. Yay! Yes, si Ate! Yay! Yan ako! Nindot na kayo din ni Mami, no? Tukang kitag nindot ka suruyan. Ayaw pag anilang tamamuyo, Mami. Kukoy na yun! ay, kadindot nilang tadawon. Pagkadindot usapon na hunaon no Nimya, nadali ra gyud kaayo nagkasuot ang mga bata. Bakit manay? Gaan sa dukan. Hinawat ba unta na sa ilang pagdako? Magpabilin ang pagmahal nila sa usag-usag. Mami? Nusta din na to kwaon si Lola? Unya na
ko luwa na ko ati manon din Kimingaw na ko ni Lola. Gusto na kong mapauli. Pero, gyapon ko pabalikon din ni Mami. Of course! Kay love man ni Mami si Kyle. Hasta si Lola Esther. Yes? Ang love ni mo, love usab ni Mami Carla. Thank you, Mami. Thank you. Love you, Mami. Good night. Good night, anak. I love you. Kadali nakatuog sa bata. Misa mo't ang iyang kagwapong tanawon nga natuog. Milutaw ang iyang pagka-inosente. Puno siya sa kalipay nga natuog. Tungod kay kontento kayo siya sa mong pagsuri kaniha. Bisag diin na lang. Pero, nganong ingon man ining akong gipati. Dahang iya kong gikakusog ihagkan ka ganiha. Marig lamigid kaayong ihilag. Natandog ko sa gibuhat sa bata. Marag. Nemya, hain ka naman. Nganong wata magit ang ipangita ka. Hain ka naman niya, ay Nemya. Aray. Nay? Naunsa ka, Nay? Ngano, oy? Unsa may sakit? Ang akong tila. Pakan ako akong tila. Gihisgutan ka, di ba, Mon? Laro kayo. Isa Gisgutan ba ka sa'yo maghisgot ka, Hatcho? Basig. Gihandong ka sa kanhi na tong agaon. Yan na yan guys, ano na itong ang part 20 sa Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan. Dikang salamat guys no, sa inyong pagpaminaw. Gihatod ka na to from RMN, DXDC Davao and DYHP Cebu. Thank you so much guys. I hope nang wala nyo gilaktawan ang mga ads. Isip suporta sa atong channel og sama sa atong nadunggan guys na nangita si Carla no. Nahingawa siya guys sa iyang tinuod nga anak. Ug gipangita naman dayon niya si Nimya og iyang anak. Tud pa niya asa na kuno si Nimya. So nibati siya guys no sa dihang gihagkan no. Ug gikako siya sa iyang sinagup. Na kinsagay pangalan pod guys no sa iyang sinagup. Ug asa pod ga ang tinuod nga mga ginikanan ani. Sa bahay ampunan gurong niya sagup guys no. Ug legal ang iyang adoption. Pero ang legal gyud ni siya kay mas gipili man gud niya no kaysa iyahang tinuod nga anak ngani no. Gusto pa magaito niya ipapatay ang iyahang anak. Mas love niya guys no. Pero karon murag nahingawa na siya no. Nangita na siya siyang tinuod nga anak guys. Una na karon magka-problema na gyud si kuan ni guys. Carla ang dili magpakita sa Nimya no para dili makuha ang bata sa pa karon kay na igugma na siya sa bata o wala pud siya anak no. So pareho sila nga tagsaray ilahang anak guys. Matawag na po tong anak ni Carla no kay legal man nga sinagup niya. Ug mauna ni karon guys unsa ganing paagihan no nga magkita sila pag-usap og mabawi pabagahan ni Carla ang iyang anak. Balot isa? Hi guys. May na lang. Dihara ka noon. May na lang ay isa. Cellphone ha ayaw hirap. Dodong guys. Asa na ang cellphone?
Grabe ah. Ipalo pa lang amo adin ko. Ha? Paluhi pa mi ba? Ipalo-palo naman ako. Ang Ipalo-palo naman ko. Unsa man ka? amo ah. Palo-palo naman ko. Asin. Asin daw. Hindi ko pa. So kahadakan baya kayo na. That mysteries of mine. Ang pangutana karon guys, unsa gang paagihano nga magkita sila Nimya ug Carla? Ug ipaila bagha ni Nimya nga si Carla ang iyahang tinuod nga anak? I think dili guys, no. Kay sama sa trailer no nga atong nadunggan guys nga nanghingusog man jud si Kuano nga dili makuha ang iyang anak. Matod pa ni Kuan sama sa title guys niingon si Nimya no nga siya raman ang ugat pero ang punuan si Nimya naman. So kung kamang pangutan-on guys unsa man yun ang pinaka strongest nga part no, pinaka ang tawag ani asa man yun ang pinakalig-on ha. So tan-aw ninyo guys unsa man gyud ang pinakalig-on gyud nga pundasyon ato guys nga part sa kahoy. Pinaka-importante ang gamot o ang punuan. Hinoon ato masulti no nga ang duha man gyud ang importante. Kung wala ang gamot, wala po'y punuan. Pero magunsa man ang gamot kung wala po'y punuan. Magunsa pud ang punuan kung walay gamot. So parihara sila guys no, importante. Maunang I think sila duha no ang dunay katungod sa bata. Pamanihan pa kadong. Kasi manihan to, magiti ka bayad ani sa PLDT, manihan na noon. Hamay na manihan kaya akong ihan. Aman napit ang manihan. Kinsa man to nagpamanihan ay dire? Kaila ka to? Kay di man. Taga malingin mo ito daras kuan ning mabini. Nya nakasweldo na siya sa Facebook. Gamay ra makita ang Facebook. Mamudagan ang ilang kwarta kay naglaom sa scatter. Sa daog to niya si scatter di adaan. Dinaog ra to niya di ay. Ano ba? Dai mo sinod pa. Sana all sindan. Nasinda na kadong pa. My sense stars. Dali kay na si Kuan na mahurot na aron imo ha. Palit mo sa kwarta. Kaon ka palit imo. Ana gyud John. Hoy John Pritz, nindot akong vlog. Kita ka ni Boknoy. Ayo. Nindot. Nagtanaw si Kuan. Kambok na ikang Diyan pa bato ay anak niya ang kulkon. Si Shante. Ikilig si Bakloy. Unya, nindot siya katawanan. Nahimot ka? Bayot nung day, ani malabi ng laki ang gikuanan mapistay paglingi, bisita. Puro gani. Nakita ka sa kuan, nindot siya katawanan. 25. 25? Kisa may nakita lain na to. Unang sunod ko. Dora na ka wish. Wish na lang. Sunod na. Manglasik pa ka. Sakto ng soka. Grabe, isa na kabalot. Uy. Meron ka? Sa manig, libre ding soka di ay ha. Baligya bayaan ni hangin yung pang suyopon. Hindi mo ka libre sa mo. Dapat ka.
Di na siya manghatag di ay. John Pretz, di ba po ka mag-share? Oy, di na ako mag-vlog. Oy, bahala ka. Ano daw? Di ba po ka mag-share? Share. Share sa among video. Nari ko wifi day. Kasama ka nga OneBid account nga nagtanaw ato. So mao na to guys. Thank you so much no. Don't skip the ads para natay kabait sa PLDT ani guys no. Muna to kay mag-edit patano sa Digong Kanto Boy o daghan pang mga drama atong edit. Thank you so much and good evening.